So mga idol, good morning. So nari sa ilak karon mga idol. Ato tag Victoria. So ari sa agi diri sa may Kalamboa, San Miguel, Tagaytay, to Luyang. Ato sa Victoria kay nun. Kay lisod man diri dapita sa may kuan dapit kanagahan o sa Albaong. So kayo matala mga so paniminin nga sa nagyahin ito at kami sa bagong simento sa may Luyang Bagtik to Luyang. So tanaw na to nila nato ang ilang kuan pasada dito o nakuman na bagyo. So hari sa kadiri nakita na ito kaya nagkagawa o kasayo ko ito yung sayo pa doon dito niya. Yo! Palapok ko diri nga doon. Palapok ko diri ay muni daan sa kan padong Viralyo. So dia nakabot ito Viralyo mga idol. Pareho sa diri nakita ila kuan yaas nang nili kay sila mo adto dito sa may Victoria. So ato siguro ni sila sa interview dito. Oh, grabe naman lapok din niya din. Nagilit man yung lapok dire. Hinay lang yun. Namuog kitos lapok ka na ba? Milik siguro itong lapok nito. Dito sa mga pan mga idol katong bagong gi. Oh, diyan naman eh. Asa mo nila? Yo. Saba dito? Talaga tagi? Ari tagi? Lisod man dire. Ari sabi. Sorry. Luyang. Luyang. Pwede ra. Pwede ra. Victoria lang may agay na kamu Luyang no? Oo. Kay pa. Lisod man dire gud. Sige ya. Sige. So, magmotor uday mo ban. Dubay gid ni sila guys. Lisod man gud dito sa kanagahan mga idol, ubang kalsada. Lubak. Kamas kan? Ini apa? Balay din sa nagdiri. May bus, kahoy, halog-lag. Repair din sila ako. Ay haligi na. Lupi. Lupi alam na ligi. Di upoy lang siguro nito na. Direk. Dig.
ibaw? Ha? Try kuan ba kanang unanan. Ate to ka. Siyot na. Ay makuha ni. Ayo ray. Dili na ni malos ag ay. Ano? Pwede diha? Unsa man ay lagi ha? Dito ba layo? Nga ba? Dili ni siya mahipos-hipos sa. Maana gamay. Tang-tang. Oh. Di maana ba pilo ba? Pilo ra, gamay. Dili ni siya maana. Bilhin. Unsa man ay diri so dry? Why may abuan ni Ben? Iana lang dito. Santing. Shoot dire. Shoot dire. Wala na boy. Pwede na patakilin na. Ang ilaman tiil, magkukungkong. Sandig man ni diha. Hindi ba? Grabe ka. Yaman ko. Sandig mo dito. Ligo! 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 Bangilan ka, bangilan. Bangilan. Ligo! Oh! Bangil. Ligo! Pero, ibangil o. Masudi ay ipatakilantay lang. Ikaw na driver. Di na masudi yan o. Ibutang ko na din. Itakilid na na. Masud na. Tang-tangon. Iyo kay kada. Ato kaniluagan. Maluagan din eh. Ang Thomas Tail man, lisod. Ayan na lang niya ay. Ipatakilid ba niya? Makuha mo ni tang-tangon sa daan. Ala, dugay pa kaayo. Sirir mo. Nahara mo ila ko. Yan na lang, uy. Ari na sa ubos. Ari naman sa ubos. Ibutang. Masudi na. Masud na niya. Tang-tangon siya sa daan. May magpapadiri sa driver. So na lang mo tani og ikubag noy. Ha? Itong ikubag nga blue ba? Watong ikubag di magdaan ni oy. Narito. Isaw lang nagsako. Sutaw. Mga yabo na. Wala naman ni so di guli. Daan naman kaayo ni tas ang pag-adto raman. Para Kuwan maarang ikubag. na daw. Oh, masudi matungtong mabahin ni kaduhaon. Sino ba? Pwede na na susulitan. Buwan kaayo magtang-tang-tang pa si kuya. Kari Ano lang, lasa mo lang. Uli man, kami man. Magbaon ko. Daan naman lang na. Wala naman ay sod. Di, palit lang magsako nito sa... Wal, banul doon sa...